Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang uluhan sa atong hilisgutan ni ining kabuntagon giuluhan ang African American nga hulagway sa milirismo. Ug ang atong teksto makita sa Lucas kapitulo 4 ug ang atong teksto makita sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 18 ug 19 nga nag-ingon: Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, kay iya man ako nga gidihugan aron sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabus, aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo, ug sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog. Ang milirismo nga kinadak-an mao usa ka kalihukan sa mga Northern Whites sa panahon nga kadaghanan sa mga itom nagpuyo sa habagatan. Apan ato nga makaplagan ang sama nga ebidensya nga adunay mga African American nga nanambong sa serbisyo sa pag-anhi ug mga camp meetings. Tunga-tunga sa 1843, ang katungdanan sa pagbuhat sa mapangahason alang sa populasyon sa mga itom nag-anam kadayag alang sa Millerite nga mga pangulo. Ingon sa usa ka resulta, malampuson ang sugyot ni Charles Fitch sa usa ka dakong katiguman ni adtong Mayo sa pagkuha og halad sa pagbuhat alang sa atong itom nga mga kaigsuonan. Pagkasunod adlaw, nakatigom ang mga mananambong og salapi alang sa pagpadala kang John Lewis, usa ka tinahod kaayo nga magwawali nga itom aron mobuhat sa bug-os nga panahon. Taliwala ni adtong wala gayud matagad nga mga kaigsuonan nga mga itom, nga suod kaayo ang kadugtungan kanila. Sa Pebrero 1844, nag-ingon si Himes nga daghan sa itom nga mga tawo nakadawat sa doktrina didto sa Philadelphia. Usa sa ilang labing makugihon nga mga ministro nagdawat sa dibuk doktrina ug magtugyan sa iyang kaugalingon sa bug-os sa pagmantala niini. Laing itom nga tigpanudlo ang nagwali sa mensahe sa pag-anhi mao si William Foy nga adunay daghan kaayo ug mga panan-awon sugod ni atong Enero 18, 1842. Kadto nga mga panan-awon nagdala kaniya ngadto sa pagtuo sa madali na lang nga pag-anhi ni Hesus. Bisan sa iyang pagpahayag niini, supak ako bahin sa doktrina sa duol nga pag-anhi ni Hesus hangtod sa iya nga pagkadawat sa panan-awon. Saylo sa usa ka pagtuo sa madali nga pag-anhi ni Hesus, nagsulat si Foy nga ang buluhaton sa pagpamatuod sa mga butang nga gipakita kanako ngadto sa akong mga isig katawo ug pagpasidaan sa pagkalagyo gikan sa kasuko nga umalabot nakapabug-at sa akong panghuna-huna. Misalikoy si Foy sa iya nga pagtuo sa pila ka panahon. Tungod kay ang mensahe sa pag-anhi lahi ra kaayo kaysa gipaabot sa mga tawo ug tungod sa pagpihig taliwala sa katawhan batok ni adtong sa akong kolor, apan taliwala sa usa ka pag-ampo sa halalong nga kahigwaos, iyang nadawat ang tin-aw nga pagtuo nga magauban ang Dios kaniya kung iyang ipahat ang mensahe. Ingong resulta, nagsugod siya og wali sa iyang bag-o nga pagtuo. Ang mensahe sa paglaom, sa pag-anhi sa kanunay, nakakaplag og madawatong mga kasing-kasing taliwala sa mga dinaog-daog sa kalibutan, bisan unsa ang ilang rasa o kultura. Kadtong nagatukod sa ilang nga gingharian dinhi sa yuta, gahian sa pagdawat sa mensahe. Ang kinahanglan nato nga hinumduman mao nga ang tanang nagpuyo sa yuta na ilalom sa pagkaulipon sa sala ug nagkinahanglan nga luwason sa usa nga mianhi aron sa pagpahigawas sa mga binihag. Ang paglaom sa pag-anhi mao ang handom alang sa kagawasan sa matag usa ka tawo sa kahangturan. Mag-ampo ta mga kapaglaom.
Among amahan nga balaan nga anaa sa langit. Nagpasalamat kami dako Ginoo tungod sa imong kamaayo nga nikanamo. Tungod sa imong nga dako nga gugma, wala nimo gitugutan ang bisan kinsa niining kalibutan nga dili makadungog sa imong mensahe, dili makadungog sa imong nga gugma, dili makailangan na kanimo. Daghang salamat tungod kay ikaw nahigugma kanamo pagmaayo ug imuha kaming gipaila-ila sa imuha. Ug imuhang gipahibalo kanamo ang imong dako nga gugma nga ni kanamo. Nagpasalamat kami dako Ginoo sa pagpadala nimo og mga mensahero gikan pa kaniadto hangtod niini nga mga panahon aron nga maghatag og mga pagpahinumdum nga nihikanamo sa matag karon ug unya. Niining takna aamahan. Amo ka nga gitawag, kami nangayo og tabang kanimo. Ikaw makig-uban kanamo. Tabangi kami Ginoo nga sa matag adlaw unahon ka. Sa matag sayo sa kabuntagon, sa dili pa kami mubuhat sa mga gimbuhaton namo, unahon ka namo sa pag-search. Ug unahon namo sa pagpaminaw ang imong nga mensahe. Aron nga mahimo kami nga guided sa tibuok nga adlaw. Tabangi kami Ginoo. Ikaw na sayod nga prone kaayo mi to wonder. Dali kaayo kami mawala. Dali kaayo mi makalimot sa imuha sa nagkailain-lain nga mga dahilan or mga rason. Tabangi kami ni taknaan. Kani among ginaampo sa panangalan ni Jesus nga mubugtong manuluwas. Amen.